RMN Report. MISAKA ang kaso sa animal bite sa LAPU-LAPU City sud sa unang 5 ka buwan karong tuiga. Gikumpirmar ni Dr. Agnes Realiza, hepe sa CHO, nagikan sa 9,908 ka mga kaso sa unang 5 ka buwan sa 2024, misaka kini sa 12,662 karong 2025, kung din adunay nadungag nga 2,700 ka mga kaso. Mato ni Dr. Realiza, tungod kay limitado ra ang supply sa bakuna nga gipalit sa syudad, gusto sa CHO nga i-prioridad ang mga residente sa LAPU-LAPU, hinungdan nga gikinahanglan ang voter certification isip tibailan nga butante sa syudad ang nagpa-check up alang sa libreng unang dose sa anti-rabies vaccine. Dugang ni May Cheryl Tipait, nurse coordinator sa Animal Bite Treatment Center kung ABTC, nga 10 milyones pesos na sa 15 milyones pesos nga budget sa bakuna ang nagamit. Maong gipatuman ang mas hugot na screening. Kinahanglan ipakita ang voter certification nga nagpamatuod nga rehistradong butante sa LAPU-LAPU City ang mga pasyenteng mangayo og libreng bakuna. Tungod kay daghang pasyente pod nga gikan sa silingang lungsod ug syudad ang midagsa sa center. Giklaro nga ang mga dili residente pwede gihapon matambalan apan ilang paliton ang bakuna. Ang bakuna nga gikan sa DOH pwede sa tanang pasyente pero ang pinakabagong DOH supply kay niadtong Pebrero pa. Gihatagan og full coverage ang PhilHealth members ilawom sa no balance billing policy depende sa availability sa bakuna. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak iFM Balita.